Guys, mau ni akong giluto nara. Di mo na tanan, Bi? Di na para ka ako na tanan na lang. Nasiksik kay akong mads, guys. Bola. Unsatang? Walay utang. Ano ba siya ate? Tistig ni sinirin ni comment doon ta ko ba na kay dehi buang ano siya ito yung bago na tayo ko na hello guys na paig. Kami. Unsa nga natin gikaon nga ice cream? Wow kabaw ato oy, gimons. Dara oh. Oh. Ay pa si Bibi din naka. Kondinis. Duol ko bindi pa mi sa first payment sa June first week. Serious kas antang oy. Kapit na payment. Mo ni akong amiga nga kugihan kayo, mudag pangwarta, siya ang mama, siya ang papa. Siya ang nanay, siya ang lola. Kami, napit ko kami. Oh, ha. Okay na ko guys. Ngano man? Asa di ko? Relax ra. Relax ka? Ay, magpa-swimming pool ka no, klaro kayo. Pool ka no. Oh. Di, magpa-swimming pool. Mo ni akong matagalang friend. Mads pa, antang pa. Antang nok, manok. Ha? Matagalang friend, pero nasa mga hikay, walay friend pang. Oh, friend. Pautang ako, friend. Walay spaghetti. Ay, pag ginanatang kay, wala mo kong kwarto. Wala mo kwarto. Iyoy, nagikay na ka ato. Anya na lang, ha? Taga-anti karon maghikay ko kay birthday ni Rakrak. Ay, Oh. patilawan ako ng bumba. Ha? Patilawan ako ng bumba. Cake. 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 Cake na eh. Cake. Kanang. Mo ni siya nga babae nga. Sige, pangita siyang bana. Bisag dito sa sentro. Nakoy vlog. Kuan. May Rolon. Nasa YouTube channel. Nako YouTube channel. Oh. Oh, na. Naam kay ka dito. Starring ko ka. Daghang kay kong vlog nimo. Starring gyud kayo ka dito. Tanawa niya, may role yun niya. Nakabantay ka tumuraga. Kaday. Mo ni siya si Antang Easternon. Eastern. Antanok. Tag-iyas manok. Ang ice cream, ang tanok. Oh. Ano ko, kasi nga na namin, ano siya, ice cream, ang tanok. Kami yan, tarong mo lang talag, tarong mo tupag. Oh, narayang baboy yo. Lami ka na maluto, mas na dia sa konsolasyon, mahurot na lang ni kantang lahan na pa. Oh, tinuod yun na. Kay lami man sa mudag kuan gud garang barbecue. Ya daghan sa kain tao diri. Ama na siya. Gi-promote nako ang kuan ni Antang barbecue. Ari mo ni Antang nok dara mong area diri oh. Oh, mo ni among public area. Mana sila? Sige ka. Godom na. Yes, kaya diyan dumaw. Antang. Mads-antang na guys. Oh. Siksi kay may mads-antang. Sila ang ako dito na badahan. Christine. Digo ko may antang bigig daw di antang ay. Hello guys, bali siya yung friend si Sasa. Hi, Padre. Ano, walang. Naluto na. Oh, naluto ng buong bagay. Masaya na. Kapag nga siya doon. Awang tagiya siya doon. Nagtanaw sa atbang. Asa ko? Asa masos? Thank you for watching. Bye tang. Mo ni ang tindahan ni Antang nok. Question pa nga nani number 8 question. Ni ba di bayad